faith, resurrection, and fellowship. Ang tema karon. Kristohanong pagtuo. Unya kita magkiguban kita sa atong fellowshipping nato because we share our faith experience with God. Ito kini sa anong pagbasa. Tungod kang Kristo nga nabanhaw, nagtigo matilunan, una ang mga signs and wonders. Tungod sa dahon ni Jesus, ang mga tilunan, giayon ng mga masakiton, tanan kinaayo. Imaan nga ang kahom sa labang ni Jesus, nga si Kristo na sa ilang taliwala. Ganit kung mabasa ka sa mga sulat sa Acts of the Apostles, busy ang matinuan sa pagsangyaw sa nabahang Jesus. Niya silang pinagtigom, silang prayer. Doon yung mga tao mitabang sa misyon, pagsangyaw. Uban, maligas ng kaptangan, gihatag sa matinuan. Pa ilang magamit sa ilang preaching, the risen Christ. Sa third reading, second reading, nagpadiyag na si Jesus, napakita siya. Second reading, sa ako, ang sinugdan o ang katapusan. Si St. John, among the apostles, siya na martyr. He was a missionary in his old age na namatay. Makita niya ang langit. Isulat tini, ipasa sa mga simbahan. Diyaban mo na sulat si Biblia, Juan ni San Juan, panaa sa oral tradisyon sa simbahan. Kanang binaba ba nga pagpadayag ni inasamaan lang mga buhat sa mga church fathers, mga sakramento sa simbahan, doctrine, dogma, faith, and moral, panpangagihimo nila kaniadto. Sa gospel, lingon si Jesus, mainyo ang kalinaw. Peace be with you. Be assured I am risen as I have told you. Iba lang panulti sa buhay pa siya. Unya, nahadbag matinuan, di sila katuo. Nga mo na ni, akatumanan. Si Tomas gani, ilagingnan, kita ang Ginoo. Di, diyog ko matuo, di ko kahikap siyang mga samad siyang mga kamot. Di mahikap na ko ang samad siyang kilang gibangkaw sa sundalo. Sa iyang papakitag usab, bingon siya, mainyo ang kalinaw. Gagihoy niya sa Espiritu Santo. Tomas, apir na Tomas, gusto mo ka makikap na, apir na. Sa Tomas, my Lord and my God. Diyos ko. Tuo ba ka Tomas, kita ka nako? Bulang tumituo. Makita nako. But they believe with the eyes of faith. Tuo gida. It is more than any reasoning and knowledge. It is God's gift. Sa tao sa kanato. Really, truly, naktuman ang Ginoong Jesus sa balang kasulatan. Kita karon panahon na, gulang namang kalibutan, 2022 naman taron, daghan na kay binunyagan. Di masul sa simbahan. Tungod kay nga maong wonders Ginoo gihatag sa sakramento. Ala, bunyagan ng mga tao, adult o infant, kumpirmahan ng mga tao, hilugan ng mga sakiton, pagkabesalon sila, ang mga tao, o niya kaso ng mga gusto ng maminyo, papari o gusto magpari, i-brother to gusto mag-brother, o niya maminyo, ala, padayon, pwede ka minyo. Tanan. Hasta mga recollection, retreat, tanan. Gani karon, ipadato nga ang tanang binunyagan, kanang i-train sila, mga katekista ang tanan. Nalay nag-formal ng eskwela, napoy sense of training. Armuhatag o preba o predikon sa mga tao before the reception, acceptance of the sacrament. Ang tumuyong anak for a joyful, fruitful acceptance of the sacrament. Karong ganing adlaw, nga itong aspesya sa Davao aspesya, muloy. Ingon siya, kining karong sakramento sa kining misa sa patay.
Pamisa sa kalag. Gawas ng kasal, kailan pa man mga bayron sa civil nga mga requirement. Wa na ingon pilay misa. Pilay bayad. Kaon na nato ang ato karon, ang atong halad or offering. Tagaan mong sobre. Kamu na yung maegog play ibutang diha. No. Ayaw ang ilang bayad ka. Saan bayad ka? Mabayra mo na yung sakramento, di mo mabayra na. Apa na ang atong love offering. Ako rin sa itong konsensya, kumalipay ita mo halad. Kaya bisimit na kong balay o sakinan. Pali bayad sa blessing, Father. Ayaw ng bayad. O pila ihatag niya sa kuha. Kung di mo hatag, okay lang sa kuha. Pakaon na lang ko ninyo. Wala ako nga sa ila. Kamu na mag-igo ko diha. Anak, kaya sakramento mo na. Kailangan mga blessing mo ng mga sakramental, di ba? Sakinan, sarayuhan, imahin, mo ng mga sakramental. Katong 7, mo ng mga sakramento. Unya, kinili ang preaching the good news. Kanya hadto karon mga ang stages of proclamation of the Lord. Jesus, humanity, Kristo, divinity. Sa akong pagtuon ana uban sa mga kahibalo na pod, doon ay 5 kaang-ang sa preaching the risen Lord. Of course, tibok yun nga Christology, the human Jesus, the divine Christ. Una ni ini kanang ito kerygmatic preaching, kerygma. Si kerygma. Di kirig ha. Kerygma meaning preaching the good news for the first time. Iwali, Ginoo for the first time sa mga tao. Di ba karoon naman yung ongoing seminar sa Evangelization 2000, Evangelization 2000, Dulce Corrio, na napunin yung gitawag ng mga sakramento sunod kining EBIC 2000 o EBIC 2033. A new approach, presentation, enculturation, evangelization, new immersion para ma-proclaim ang good news. Gamitin ng drama, sayaw, street evangelization, para mga tao nakadug sa good news. Nga, maproklamar yun ang Ginoo in all areas of the world. Convenient man or inconvenient, in season, out of season. So, kerygmatic. Sunod, gito kinig didaki o didashi. Muling preaching sa early apostles. You bring the person in faith to Christ. Dadas magtuwang mga tao ngadto kang Kristo. I-deepen niya yung faith encounter. Di lang knowledge but encounter karanasan sa Panginoon. Gito kinag didashi. Ikatulo, koinonia. Koinonia, ngayagin na ito, kaon ba diha sa ka parties, birthday, anniversary ba ni, or kasal, kaon, reunion, mangaon kita, uban, magbayo ubi, binyo baon, kailang butangig WP ha? Ang WP, why pangayuay. Apan bayo ubi, it's hinatagay yun. Ako dala sa okra, talong inapuaan, gitorta, akong kanon, akong dukot, imo ning cook, imo ning tanduwa, suktong, ug tuba, or unsa pa na. Mabusog ni mangga kay nagtapok man mo. Kinamot. Pakayhunaw, pakinamot. Kaya pinakalimpyo na itong kan gamito, gining atong 5 katudlo. Nga na, apan mga onta, mag-ampo kita una. Mga ita sa yugog ko ng panawag, salamat. So, labaw pa ang meaning sa koinonia. Labaw pa ang meaning sa koinonia. Di lang ni mga taong tapok. Faith sharing. Ipaamot yung pagtuos, Ginoo. Kanyalto, yung unani ko. Karon, yung unani na ko. So, nabugoy ko. Karon, wala na kabugoy, buotan ako. Sa una, malita ka. Karon, buotan ka na. Ang kuyaw, kanyalto, buotan ka. Karon, nabuang na ka. Alahe po na. Padong ito sa lambo. Kumusta mga kabrad? Milambo na ko. Nahanakay ko mga negosyo. Negosyo, negosay. Kung ikaw ra, negosay. Kung ako, negosmi. Huwag tanan tayo, negosas. Joke only. Mga ison,
fellowship, koinonia. Sunod, catechesis. Catechesis is defining of faith after baptism. Una doon ay mga religyosa doktrina, basta kining kumpirma, doon ay recollection, retreat, symposium, lecture. Idipin siya ba? Palawmig yun na siya. Nga kung lawom na, pamabwi. Kung lawom, kaminting lawom yun. Nga nya musir po ka sa uban. Kung ikaw karon nakabati ka karon, ikasunod ikaw na po lecturer. Nga with a new approach. So, munang gitawag catechesis. Sunod, diakonia. Diakonia, you serve persons in every form. Civic pagserbisyo o religiosong pagserbisyo. Without counting the cost. Kining nanagang politician, the desire to serve good governance o common good. Muna ka mampanyagan, ay magdinaotay. O bangin lugar na pinatyanay mga ni. Bispera sa reaksyon dito sa lain lugar, kung diyan to. Pila namatay ng gabi 27 ka puok. Apa di tao, karni. Ilang gilubihaw ba kayo mga ungod sila? Ayaw po ng tao. Kasi kabar ka pa daw karni. Alutua po ng karni. Humba, amalag naa. So, nga na. So, you serve. Alagari una imong kaugalingon. Alagari imong bana, imong asawa, libinak imong bana nakasakit, imong asawa nakasakit. Alagari mga anak. You serve your parents. Kung nakakwartan na mo, ma, di 1,000 mao. Di 500. Paghatag ni mo, ma, abi mo 500 balik. So, bawi yun yung hatag. Hatag. Kung nakatimang ka si mong apo, ug apa, kay working parents ng mga anak, ay itiway, ma, di imong honorarium o. Pahalipay, ipait niya o dago. O kining astindi. Pangatag po mo. Nga na, tulad kayo kung may hatag ka, you serve. Ang uban nga na yung mga daghang mga naabot nga negosyo. Paeskwela mo mga tao nga indigent. Gawas ang indigenous po, mga lumad. You have the desire to makahuman ng mga anak father, pero wami ka afford paeskwela. Sponsor mo o estudyante. Nga na. Ang ba, nag-eskwela sa taburin. Ato po ito ang mga pera. Ato po ang inyong registered advisor. Basta mga eskwela na sila. Nangaligo na sila sa pa. Udagap na sila sa mall. Inyong i-check up. Inyong i-check down. Nga ba? To be inspired. So, serve. Mag-service ganit ka ay pangwinta. Kapuya po yung service. Huwag man tayo sweldo, ani. Ang ginoon, kay baro na dito yung ATMs ginoo. I-welcome na dito. Nakari ko na sa Book of Life. Kaya mo, servisyo ka niya. Pag ako namang nan, tabang mo na ako ha? So, utang na loob. O bayad gawas. Kaya loob man to. Ang atong pagkamalagaron, firstful, meaningful, ingon si Kristo, I came not to be served, but to serve. You're counting the cost. Ang tao, kung imong maalagaran, malagad po na sa uban. What you have experienced, you will so share with others. Ang Diyos na maghibalo. So, proclaim with faith, risen Lord, and fellowship, gathering, and deeply sharing of faith. Amen. Palihog manindog.